Maayong buntag yung talaga guys. So today's video guys, nakaroon rin sa kuhan guys. Picture ni RJ guys. Nagpalaras ko kuhan guys. Para lupit sa kalakat guys. One by one guys. Ay ganito na ko sa kuhan guys. Sa boating house nyo guys. Pang lupit sa kalakat guys. Para tuloy na ako rin RJ rin guys. Nagpaputong guys. Palaras. Guys, kita po nagkakapagpaan guys. Balas guys, unang singot ko guys. Unang singot ko kung nakakapagpaan guys, balas guys. Ako po balas, unang singot ko. Sa kalakat one by one nila RG guys, RG Pulitzor guys. Table. Tingog suano tingog. Hiwi kay na jiwa. Hiwi kay nga kahoy ba. Si Kuya RG. Unsa man ni pang? Ay, jinimli na gawno hiwi kay ba no? Pang. Ubawog ba? Unsa man ni pang? Oy, nakoy nga na classmate tapos katong ban katong kuan unsa ni? Ay ban. Si RG kasi ada RG mga 3 minutes yun. Kabot.